Good morning mga boss. Natakaroon rin sa resort Isla Hardin Resort, Glan Sarangani Province. Nga pasyal-pasyal. Muna ang resort mga boss. Ni ako karon rin sa murag pinaka-loklok nga area sa Isla Hardin. Ngita og mga view-view. Oh, mga bato-bato oh. Ako karon rin nagpatong sa dakong bato nga may mga isda sa bato gihapon. Pagka nindot sa view mga boss, di mabangbang anang katahom sa kapaligiran, white sand, balod, ayaay. Wa mga boss og ang green nga mga kakahuyan sa akong likod. Wa mga boss, lapihan sa baybayon. Takanindot. Lay kabutangan sa imong kalipay kung diri kang dapita. Kauban sa imong pamilya.